Hi guys! Surprise, surprise! We're back to vlogging again. Pero this time, bago among channel. Oh, gibugas di ko kay kuan. Sa kuan ni nagpa-laser ko ka ng balahibo sa naong tungod sa kong PCOS. So akong gipa-laser. Mo na resulta, dagang gikubugas, so piklat, pero thankfully na kuha na siya, na-erase na siya, kaya ako siyang itambalan og kana berry scrub from Etude House. Gina-scrub na ko siya. After ko mag-scrub sa katong Etude House, gamitan din ako siya tong katong sa Celotex bitaw. So, maora to, matulog na ko kay katulog ko na kay ko. And magkita lang taon niya mga auto ni mata na ako. Murag gamay na akong tulog karon bakit pukawon ko sa iyo yung mama. Kay mag-jogging daw may. Kay kinahanglan na mag-jogging si Chris. Ako masabot yung kapayat ani. Good night guys. May ano ka mas okay good nga ko na ako'y siya monopod. Kaya mas ginahan ko mas tayo para makita tanan on lugar. Hi! Balik na po may vlog. Si Chris nasa kwarto. Ako bulingit kayo. Wala pa ko ligo. Ate Marcel na dali ay. Hi Langly! Hi Te! Wasa ka ba lang vlog ko? Hi my dear! Hi Mila! Wow! I just got out of the shower. Sexy! Yeah. So, mag-ready sa mi kay adto mi karon og kanang deka og Camellia. I-check na mo kung nana ako ang kuan refund. So, bear with my face guys because I'm so bullying it. Beautiful. Oh, gapa kay kami. Oh. I love you. Pata mauta jud kinakuha ni kamera eh. Di ko telegenic ba? Murag paminaw na ko wala jud mo kita sa ko nakaligo ko karon panahon na. Nagbuntag gikan kanang buntag hantod nag-udto hantod na lang nagabi kay tungod nausab among desisyon nga dili sa mi mula kakaron kay daghang may ginabuhat. Naabot dai ko magpapa di ay. Pag maabot na sa dami basic ay may permente. So, mag-good night sa akong lang mama. Pabisa kabalo nga nagbalik may vlog. Nagapangutanan sa akong sa mua. Ingon ko nga nagundang nami. Pero karon mo ginawa na pod mi. Tulog naman. So, kay tulog naman ang mga tao. Di alam po kumanuktok lang kay Marcel. Palungon lang na ako ang suga. Kay mga tulog na pod me. Di ba bito ako matulog? Baka akong kiko eh. Mag-workout pa ko before ko matulog. Ano pa gani kay puta pa protein shake. Tapos akong ginagamit na protein shake is from GNC. And I'm using the gold standard whey protein. 100% whey protein. So, magputaw sa kuha na ha. Kajig lang. Magkuha sa ako o baso. Kani nga paso akong ginagamit kay dako. Kayon, asa mo na ako ipataw ang camera. Kajig lang. Ipataw sa akong camera na. Nitid kayo. Hindi ko nyo makita. Sa lakas kong ano. Tapos pag nauna ko siya. Kaya pangit siya kung hindi siya naman. Anak ko na. Pinakabong na ako tubig. Diba? Uli ang orange na. Ay, orange? Lemon na. Nabalak ko pa na. Then, ibutang na ako na sa refrigerator para mas bugnaw yung kaayo siya. Then, before ko maghilamos,
mag-workout sa ko. Hugo kay mo kwarto, maulaw ko. Kaya huwag ka pang limpyo. Kaya nga no, wala mami natulog dari good. Atong wala pa sang mama dito mi sa pikas kwarto. Kaya ako manghod gusto siya nga lapad mi sa iya. Si Ate Marcel to natulog sa pikas kwartong gamay. So, ingon ani lang. Kani pinalit na ako ni sa Ace Hardware. Dili good ni siya, good ingon nga yoga mat. Pero mapalit man mas barato siya kaysa yoga mat. So nakahuman ko og 31 minute full body workout. So tanawa basa kay ko ron no. Isa pasit lang. Ang So, mag-iisaw ka ng tod-tod guys, kay mga tunami sa Deka, pero apiton sa namo ang kuan ka ng license ID ni Papa. Pakitunta mo sa garden game mo ni Mama. Kagot lang ha. Ako pinipilok. Tara! Ganyang buntag lang niya gimo. Di, gwapa na kayo among saan na itubangan sa mong balay. Nice kaayo. Kanigin loan ni Mama. Lalo niya nga palitan niya og ka ng kaang bitaw kay para manindot po siya ng taon. Tapos tinulang, di kayo hilig bulak. Pero kung magpapahilig kay bulak, ala. Lubat naman dahil ko. Mag-charge ako ka dyan. So, I'm waiting for the others to get inside the car. Pero murag mo back out sa ako. Kaya is na kasakay. Except kay Mama. Kay gamay kay space sa mo ang parkingan sa muskan. Tunawa, kit kayo no. Nagpet ako ni sa kanang kuan sa surplus. Pero murag na ata na sa uyang gurin. Nakapait ko ni duha para sa kumahulang isa o para sa kuha isa. Color pink, of course. Favorite color na ko na. So, mga to sa me sa kuan. Na-disturb ko. Mga to sa me sa kuan sa SMO na kay magkuha mi sa LTO license card sa kong papa. Tapos, nag-follow up mi o nanabak mo refund sa... Karon padulong mi, magkuha sa... Ay, got ako. Padulong mi karon magkuha sa ID ni papa. May dadili. Balik na mi sa vlog! Yay! Yay! Paborito na mong tindahan. Asay mo man. Kuan daw, fried lumpia. May tama ma. Chasan! Hindi mo din. Kaya mo? Dili ko. Ay, pwede pod ma. Plus pa naman. Pang. Hey, maybe. Mga ang sata. We're going to eat first. Kuan na lang. Kuan na lang ma. Ka ng balot. Balot. Balat na lang. Hi! Balat na lang kayo nang tem. Sige, balot lang kani. Pila ka buok. Ako, ikaw. Happy kayo karon ba kay naka-vlog ko kadyot sa sa mall. Or na-miss na ko na nga time nga mag-vlog mi sa una sa mall. So karon bago lang ko nahuman og workout, upper body workout karon. Medyo dili kay kapoy kay wala man ko na full body workout. So kung natingala mo nga ako lang nag-vlog, si Chris murag dili pa kay ready mag-vlog. Basta tagdo na ako ang time nga ready na siya mag-vlog. I-explain na niya kung ano.
wala ko right nga ma-explain para sa iya. Gusto ko nga na siya freedom. So, ako, excited naman kayo kung mag-vlog. So, mag-vlog lang ko ako, Anyways, sa akong storya, nabalak ako ba kay bag na ako yung natuslukan ba sa settings. Kaya ganihan mo nag-slow motion siya. Basta dili ni matarong ako ang vlog. Pero, happy ko nga nakabalik na ko. Tapos akong channel is bag-o. Kasi lang nga ako sa pakita sa inyo, ha. Pakit unta ka. Ay, tika, pakit unta mo. So, muna ako ang bag-o nga kuan karon channel. And, ang pangalan niya, ang username na ako is Mrs. Bistak. Kay, akong gamit, bisaya man. So, pasensya na sa mga dili kasabot og Bisaya. Kung na may friend nga Bisaya, palihog na lang kog sa ilaha og translate. Kay mas komportable ko nga kanang ako ang gamiton is ako ang language. So, salamat kayo og i-try na ako karong gabi nga maka-edit kog video. Ay, hi! Hey, sorry. Tara siya. Kana agado. Agad. Mag-try kog upload karon, try kog edit og mahinta nga dili maghang ako ang laptop. Actually, isa lang kabuk among laptop. Kay sukad nga nabali mi diri sa mong balay, murag wa na mi kinahigpait og kanang tagsa og laptop kay wala man po internet diri, walay wifi, naga-load lang mi og kanang go surf. Dili po kay may kalanta og YouTube. Okay lang kung naga-register mi og Super Surf kay makalanta ko og pila ka video sa sa YouTube, pero kung ang GS50 na di oy tama lag Instagram ug Facebook. So mora to itry na ako nga maka-upload ko og salamat kay tanan sa paglantaw sa ako ang pinakaunang video nga gi-upload diri sa channel nga Mrs. Bisdak. Good night sa inyo guys, kay mag-ilis pa pug ko. Good night.